Gihulagway ni Hesus unsay mahitabo inig katapos sa kalibutan niya. Ganahan na mong matapos dili mo ganahan. Kita ra ba gusto kita itutuloy di taganahan anang wakasan, itutuloy gyud. Pero ang Ginoo naghisgot gid siya katapusan din his kalibutan. Kay ang kalibutan man god mga igsoon dili mao ang Ginoo. Binuhat ra sa Ginoo ang kalibutan. Sige lingi ay mong tupad ina binuhat ra ka. Binuhat ra ka. Dili man ka maoy magbubuhat. Sa ato pa kay binuhat ra man lumalabay. Nabitay na nagbuhat og balay dinhi sa atong parokya para ilang kapuy-an, nangaigo sa bagyo, nangaigo sa anay ug agay-ay, nya wa sa sila'y kwarta karon 40 nagyong batias ilang balay. Nya ako isip mag-birthday karong November 24 sa akong ika-60th birthday, nakakita ako aning maong sitwasyon. Ako nirong gisuwayan og tabang nga ayo-ayo unta ang balay. Nya kamusang nipalit aning atong slot nga sitio or Christ Transforming Union, makatabang sad mo pag ayo sa balay. So naa na tay mga duha ka balay nga basig mahumana karong adlaw or ugma ba atong giayo. Nya daghan kaayo nga makapatandog nato kay nangaguba na ang balay kay lagi binuhat ra. So tanawa sa nang inyong naong, di balahi ang inyong naong sa una katong bag-o pa mong nadalaga, bag-ong naulitaw karon nag-anam nagkaguba, wa nay ngipon, yat-yat nagnaong, yat-yat nagsampot. Ang tuhod magkurog-kurog na inignaog, sa una magambak-ambak ra na sa mga hagdanan, kat-kat anang kahoy, ambak na tos ubos, karon bisa nalas pagtikang sa hagdanan, gakurog ng tuhod, gubaon na kaayo, kay nga naman binuhat ra. Muna ningingon si ang Ginoo ba niingon ni Hari Solomon diri sa unang pagbasa, kun magsigi tag higugma aning binuhat sa Ginoo, unya dili na ta mahigugma sa Ginoo, buang ta. Ang tao nga nahigugmas mga binuhat sa Ginoo sama aning kalibutan kana mga tubig, adlaw, bituon, tanom, mga bato, mga beauty sa kalibutan. Nya mo na iyang gihigugma pero di siya kakita Ginoo, di siya moilag Ginoo tungod aning iyang mga nakita, buang ng tawhana. Kanang magsigig tanaw anang samin, magsigtanaw anang samin, hala sigig yung arrange anang iyang naong, haron mo gwapa gyud kay siya pero di siya kapasalamat sa Ginoo nga naa siya naong, buang na. Siging gamit anang cellphone, siging tulpok anang cellphone, kanang computer niya, lingaw kay siya sa iyang computer, lingaw kay siya sa iyang cellphone pero di siya mo ilas Ginoo, buang sad na. Siging drive anang iyang sakyanan, panindot anang iyang balay, lingaw kay siya sa iyang sakyanan og sa iyang balay og sa iyang dako kayong bahandi kay dato kay siya pero di siya mo ilag Ginoo, buang na. Ikaw na be, lingiyay mong tupad ning na wapa ka mabuang, nabuang sa kwarta, nabuang sa bahandi, nabuang sa gahom, kanang nagpinatyanay karon kay gusto na siya nga siya mo'y hari, siya gyud mo'y haod niya, patyon tika kung di ka mosunod nako, mo nang naggubat na, nangabuang na nalimot na nga kitang tanan mga binuhat lamang. Yan na. Kinsa may taong malinawon, kinsa man ang mga tao nga niilas Ginoo nga maoy magbubuhat, unya higugmaon ang magbubuhat dili ang binuhat.
Nguna sa atong tubag sa Salmo, ang kalangitan nagasangyaw sa himaya sa Dios. Ighangad natos langit, dili ta mag-ingon, la, kanindot sa panganod, hala, nagdancing sun. Ana, dili ta magsigig tanaw, ana. Ang atong tanawon, kinsay nag-arrange aning kawanangan. Kinsa may author aning atong gitanaw nga mga may kaing pagka-arrange nga mga sapa o mga kabukiran. Original ba? Nga karon tanawa ang mga tao nga wa mo ilag Ginoo. Ang bukid gihimo ng mga balay. Ang tubig mo dalos na ngadto sa ubos, ang mga sapa sa gipangsirad-an sa maayo. Ni-clog up ang mga drainage na naglunop na, naglandslide na. Kinsa may gabuhat ana? Ang tao. Ang mga kalasangan gipangguba ana, mao na nahimo ng gubaon ang kalibutan. Ug mao na ikuyaw kayo. Ang mga santos, mga igsoon, makakita gid na sila sa Ginoo sa tanang sitwasyon. Si Kuan San Agustin ingon siya, dugay kay kung nakakita nimo Ginoo, tungod kay nalingaw kay ko sa imong mga binuhat. Wa ko kakita nga di aday kasud sa akong kasing-kasing. Ang akong nalingawan ang dihas gawas na imong mga binuhat. Ang mga santos kakita gid na sa Ginoo, labi na gyud diha sa kahimtang sa mga kabus o mga dinaog-daog, kakita kita Ginoo diha. Si kaila mong St. Thomas Aquinas, wa mo kaila, mga Santo Tomas dito sa akong giskwelahan sa University of Santo Tomas, mo na ilang sentro nga patron dito, si Santo Tomas de Aquino or St. Thomas Aquinas. Porting brighta ana niya, theologian, philosopher, usa na siya sa mga grabe ka bright. Nya na siya gitawag og 5 ways to know God. 5 ka paagi aron mailhan ang Ginoo dinhi sa atong nakita. Murabag gikan sa atong makita ngadto sa dili makita. Kay bawo mo sa iyang giingon nga 5 ka paagi nga mo'y mo remind niya nga naay Ginoo. Wa mo kibaw no? Naaram na sa Google, inyo ramon nang i-click 5 ways of St. Thomas Aquinas. Ang una gyud kaning movement, kaning lihok ba? Para to mga bata no, lakaw sila ngadto, lakaw sila dire. Niingon si St. Thomas, kung naa gani mulihok, do na gid nay nagpalihok. Nya kinsa man gyud udang mo palihok sa tanan. Para sa niya akong kamot nilihok man eh. Ang ako bang kamot mo'y hinungdan nga nilihok ni? Dili no. Unsa may nakapalihok ani akong kamot? Ha? Basig ang akong utok. Kaya na may mga kamot nga nag-ana na lang din amulihok. No? Basig di na connected sa utok, sa nerves. Ana, yang ako ding utok mo hinungdan. Nga daghan man dihang mga tao nga sama nako muhigda din aman sad maglihok kanang naasod sa lungon. Didili gid na ako. Ana ba? Do na gid nagpalihok ana nga dili muhigdag lungon. Nya sa sige niyang investigate hangtod mo ending gid siya nga ang prime mover, ang una giyong mo palihok, unya gasigi gini siya glihok, maunay Ginoo. Inana ba? Giduka naman hinoon mo diha. Wa na mo ilihok. Nya ang sunod kanang gitawag niya efficient cost. Doon na gyoy hinungdan nganong nahitabo ni. Gitawag niya cause and effect. Doon na hinungdan, doon na say epekto. Sama anang
nganong ang imong kaldero nga gibutang og tubig nibukal man ang tubig kay di ay kayo sa ilawom. Ana, so muna nya ngano man na kanang imong tupad mao man ay iyang naong, dili man na siya mo naghimo ana do naghinungdan. So kining maong primary cause matud pa ni St. Thomas mao na ang Ginoo. Munang ni epekto ning tanan na ay bukid, na ay bituo, na tanan ng gawas ni duna ni siya'y source o mao na ang Ginoo. Cause, effect. Unsa pa man tilain yang giingon? Kana kunong possibility o necessity. Kanang necessity pasabot permanente gina siyang naa, di na siya mahimong necessary gina. Sama anang galingkod mo ron diha, kanang bangko nga inyong gilingkuran unsa man na, temporary or necessary? Di na necessary, mga guba ra na. Unsa may necessary diha nganong naamang kay gilingkuran? Tingali na ay kahoy. Ang kahoy basta naalay kahoy na gid tay mahimong lingkuranan, may nana ba? Unya kay ang kahoy mawa raman sad na siya. So doon nagyoy tighimog kahoy. Nga doon na siya daghang kahoy. Nya kinsa man ni siya nga di gyud mahunong ang iyang pagsigig panghimog kahoy hangtod sa katapusan, wa nay katapusan. Mao na ang Ginoo. Mao na siya permanente. Tanawa imong naong anong nikunot naman na nga sa una sinaw man na, di ba? Sa to padili gina permanente imong naong, bisag kung saon pa na nimo mag-anam ginagkalusno, pero doon na naman sa laing mga naong nga muhamis na pod nya mulusno na pod nya, lain na sang naong muhamis na pod lusno na pod. Kinsa may nagsigig himo og hamis nga naong? Mao na ang Ginoo. Muna nagtanaw nimo sa imong naong nga hamis ingka naagi Ginoo. Pagtanaw nimo nalusno na kunot na kaistanan ingka gipalusno na sa Ginoo. Ana, di magsigig problema diha. Mao na siya gitawag og necessary being ang Ginoo. Nya ang sunod kaning gradation, kanibang mag-anam-anam og level ba na ay gitawag na to good, better, sa sunod na best. Mag-anam-anam ba na ay mobo, small, yan ay medium, na ay large. Nya matud pa ni Kuan, matud pang St. Thomas, di man ni pwedeng magsunod-sunod ning kaning mga panghitabo, kining sitwasyon nga dunay labaw, dunay ubos, kung wa pagyoy kinatasan kanang gitawag niya the perfect being. Perfect ba? Sa nobody's perfect. There is only one perfect being. Matud pang St. Thomas nga mo'y hinungdan nga magsigi kini og ka saka-saka ang atong kinabuhi og mauna ang Ginoo. So ay kabalaka kung ang imong anak karon buangon, gitawag na siya bad, og mopaduol ang kas Ginoo, basin ang bad mahimong good. Nyag mopaduol kas Ginoo, ang good mahimong better. Kay tuaman ang perfection imo mang gisunod, di mahimo sa nang perfect. Maubitan lang na ay mga ginikanan, moingon dayon ako padir ang akong mga anak di nagyod mabangbang portigyong wanay tahod. Anak ko, paduolas Ginoo, paduolang kanang imong anak mamagnet rasad na siya, marawag magnet ba na. Mao na siya ang perfect being, mao ang Ginoo. Nya sunod kaning design, kaning mga design sa atong kalibutan. Kisa may nagbuot nga ang kanang mga bato mao na iyang porma, nya nigtan-aw na to sa nature, mo to, wow, kanindot. Hala ka puti sa baybayon, ana dito no. Hala kanindot sa mga bato ang formation sa mga bukid, di ba? Why kamot nga naghimo ara? I know nasa gitang tog man-made beauty, pero lupi gina siya sa natural beauty.
Kining beauty bisag ginagmay og dinagko matud pang sintamas na kinahanglan ni og intellect. So do na gyud permanently intelligent being nga diha ta ni ambit aning tanan natong mga intellectual capacity to design. Nya kining maong intellect nga kinadak-an nga intellect nga di mahuman og di gyud matapos mao ni ang Ginoo. Ingana na ba? Sige, lingay mong tupad. Ingna kaybaw ko ang Ginoo mao'y naghimo nimo. Kay basin ang imong unahuna ang iyang papa mo'y naghimo nya imong nonray nimo liwat na sa amahan. O ay natinta lang na sa yawa, ngunang mura na siya giyawan noon karon. Pero ang Ginoo may naghimo ana, dangop sa naghimo. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ingna dinata mabalaka kay naay Ginoo. Ingna ayaw nagkabalaka. Naay Ginoo. Nyag mamatay ka, naaray mo puli nimo. Ay kabalaka, di ba? Kay ang Ginoo magsige ra naghimog tao. Ingka ang akong mga anak, ay kabalaka, naay Ginoo mo ra nay mo supply anak. Ang akong bana, makakita ra naglaing asawa. Kuan lang yun kanang dawata lang yun ng tanan. Nya ang akong ang akong bana pa dero, ang akong asawa pa dero, mamatay ko, unsa no yung bata para ba ni? Basig mahimo sa ng santa or pwede sana siya maminyo ikaduha. Mas guwapo pa nimo. Ana. Ang Ginoo ra gyud ana mo mo kuan. Nasa uban 80 na edad, mangandoy pa gyud pader kakita pa kakugbana, ada kamatay na lang tingali diha ay kanang hapit naman ka musaop kanang ay nalag pangabisyo pero ihatag sa Ginoo ngano gundili. Ginoo gyud ang atong agdon. Sige, manindog na ta.